Kita na ni highways. Nih, dajong. Hala isa ma. Uka ba dyan mo samad ay? Uka ba dyan samad? Ubusok iba ba? Ginoo sa mga dadun. Alin puting bato sa bagsing. Sama tayo ang hangata. Pahuwesa pa dito. Pahuwesa. Ginoo. Panghil magbalantay. Ato ra kayo, di man magdangag dito. Di man magdangag kayo namin. Dadadakduk. Dara ra ba nga buka? Direktong wala lang. Asa man eh? Uy, ayan na! Daribang! Dari raw pagbaksing. Wala. So guys, dahil ni abot nga box guys, gikan sa USA. Ato na karong i-unbox. Suwat guys, suwat rapid na no. Tingin. Tawas na dai. Dai suwat atong basahon. Lablitir. Ha? Uy, ala. 1/20/22. Hi sis Florami. Pasensya na dinalian ning akong sulat nimo, pero pwede man noon ko nimo i-message sa akong Facebook. Pasensya ka na kining gamay namo na ma-share din ha ninyo. From Cordapia Rose. Pag-una kay bisag na duster ni tagaan putag duster na. Kagi mo pang duster na, gisak ra pud pag udit. Agkaring sa gatong-atong kay ag si kulit. Dai kuan guys, cover sa ibabaw. Ala dapat mga bagbag ha. Nay makaanda niya. Dadi si kulit pe. At alam hatas mga bata nga blihan kay luoy. Yan na, dali yan. Dali bi. Oh. Nanay pud loy. Kay pusanay. Isnak sa mo. Salamat ka sa dari sis Cordapia Rose. Daghan si tao daning malipay. Hello mga kagahi, pasensya na mo haning voice over kay ning kalit o patugtog ang silingan arak kasaga basin sa laod din sa tas YouTube. Pasensya na mo sang tingog kay gisip-on kog pinakalit. Kaning takna guys ang mag-sort dani ag mga sanina kay man ipanghatag sa mo silingan. Aguban pud pangbunlot pud nila og na sila ganahan ja abaw to aguban mo pag ipangbahin-bahin para mahatagan ang mga duo-duo na mo silingan. So guys, mapasalamatan ka tas naghatag dani sis Cordapia Rose atong iampo nga tagaan pagmadjong panglawas ug daghang blessings sa ilang kinabuhi. Kanang isang gihatag guys, mga used items na nila, used but not abused, pwede pa dyan kaadyo. Grabe guys, gingilaran ko sa tingog, kaya gasip-on dyan nagpasulabi. Nalipay po ko guys, kaya daghay sa nina pang bata. Napoy pang dagko, napoy mga pang baji, pang laki, so sakto dyan ihatag sa masilingan. Malipay dyan sila, kaya di lagi basta-basta makapalit o sinina dari. Hala, day pang baji. Aliana. Ayan. Hala, yan, dali yan, dari yan. Ito nga mag-thank you. Andiyan sa may, dali. Sa may, Mami Rose. Ate Cordapia. Ate Cordapia. Salamat Ate Cordapia. Okay. Cordapia. Muna. Bukat naman. Bugat na like ko na. Tala kay mong sadyo tag RNB. Kani. Mani manang di man sabot. Suot Rosalina ni. Bawo nga kita makabutan. Ay, butang kay Rosalina. Karusali ay habir sa karusali. Sa. Inamusot pas nung tunay. Antay sa. Suot sa hatog panday. Sana ko sa ayo. Gaganda ka ba? Akana, lagi ka na kang ado yung bayan sila das nung tunay. Suot naman. Ha? Ang di ay. Prame. Okay mo na. Di ko man. Di. Kagang ikamutan wa katong. Uso ba kurus yung tuni. Yung tuni na itong kigun. Minakigun. Tapia. Te, thank you very much, te. Di na kasi magparoon din dito. Dagang salamat, Ate Cordapia. Dagan kitong salamat sis Cordapia Rose. Malipay ka adyo may anza. Malipay po tong among mataganda ni. Kadsa kay ramang ito maglangit kita man mo basig ugma na na ma-deliver. Ugma na ti hatag dang. Kay uwan naman. Kay uwan naman dagan kitong salamat eh. Gi, katong ila nung tuni. Ug si Roy sila ra papili ara tong ila. Kamiding ka rin. Kana kamiding na, kamiding ha ila ina. Dara ila ng banji. Kari, idin na rin. Butang rin. Kinsa man na ila miding. Agkare, kamanang ug kamanong. Kari, derag ilang kasasan. Ama ila sasan. Kana. Ilas ng biki. Balik, sudlas imong kwarta be. Dali na kay uwan na. Kabagod na. Kari, kamori kang. Ila ko ini ni. Dado dahil mong kari. Isagol ra nanay. Daghang salamat sa naghatag. Salamat. Bagay ka.
Unay, unay. Ano na maak man? Maghatod na minay sa mga nina. Na may ikubag namin. Nagtira man kay basig makapalit tag utanan nila ng pidila. Asa Manila ba? Kamanong na. Manang. Imo ko nun eh. Kaya mas hipulito daan eh. Ano yung mga yan? Ha? Salamat. I love you very much. Grabe sa Aliana ga, karsunis naman. I love you, Tapra. I love you. Ano sa mga stories naghatag sa karsunis? Salamat, Tapra. Tata natir. Ang dadaring isa ay pikir bagat ay. Kung kuha na kanang banji na. Tanam ko si Adi ka mauban? Sige, kamera laman. Okay, karang tak na mo tabok na mig sapa og basak. Hatod ni na mo datos mong silingan dar ramis daura kay di nami pwedis laju. Daghan man re, dapod. Topi katiri. Daleter. Hala, hadlok ko naman agian daning kagwangan ni. Mura naman taranig tarantar. Salamat kadto sis Cordapia Rose sa imuhang pamahagi. Bisag sanina da released paliton. Kay unahon magpagkaon. Manay bayad dito to Manay mga tuon dya. Tapoy mga bayad dito. Lapok guys kay tingbasak naman. Kari sila rin pa bahin-bahin nun dari hatag rin nato dadon nila ng banji. Sila rin magbahin. Hala. Kay rana. Abi ko mo hilos ang Di oy. gurduan. Sige, kayo sagma. Ano to ni? Kining sa pa guys, anhi mi sa una mag-swimming. Piltan, papito kog linta, tagam. Hala, lamay swimming-swimmingan, tirganing lahom na. Lahom na. Ragi dang, garong di na mula jo. Isud pa rin aganana na ni. Di man yan sa una. Mag-agi-agi pa ta. Ayaw naman, Zé. Hagi mong mama. Kisa may tao diha. Tatay, mo na mi. Musod mi. Hani ba nang husaan man tagsundang? Ha? Manghuso magagsundang. Di, ang udat uno to iba ba? Aw, abi ko mang kulbaan ta. Bago pa dining baja guys, ugway udit dinhi matukod. Melno. Udit yung nakapatukodan eh. Ayo. Ayo. Hangat. Day mga sininag pang bata. Hangat. Patanawa ko si mong bata. Patanawa ko. Hangat ay. Dua tayo. Bahala na kabahin ni sila danas. Mong maigsuon. Hala. Hala tir hampung. Uy hampung. Hilak bibi. Adyo kas gading kay malipong ding. Hinay ra. Nah. Sapot kayo. Kari ba di mo? Insect. Wow. Anak ko natang tamunan nga na. Lami nagsanina. Lara ka cute. Wow. Sa may nganda ni ding? Junami. Junami uy. Sangay. Mi. Pipi. Hala dakar ba? Punita ko nudang lah. Pwede ra po ni tendeng. Lalami sakto ka din nito. Larang lang. Ada dyan nga dyan na. Bebe. Wow. Isawat ni. Ara ka gwapa. Isawat ni. Ajoy sa isuti ni hubag agpaa kay gisukan. Magisang pa. Bisag maras biding. Pagupahinga na siwat nila. Junami. Ana. Junami. Ate di. Unsa man ni nataw ni si Joshua pay udit og gudhan ni udit. Diha na. Magkuan. Di ana din sa pag-udit, di sa man ni mo. Awa pa. O palagi murag ning udit patudaan. Hala. Sakto sa tanan na nagka-cute. Bagay jud ka ajo. Isra Eh? Wah. Mengisir ba? Ngala. Hala din saktuha. Wow. Duha ka buwan ni ding tulo. Suot ni mo ugma. 28. Oh. Pwede na po ni. Kagabi inig tugnawan ka. Diyan na may Hala lang ya junamig sanina ay. Wow. Uy, dapat dress na gamay. Wow, dastil. Bebe, junami be. Wow. Yahay junami. Lamig sanina junami. Kaya wa may laing bibi daris kasilingan nan. Mao man ni bibing baje. Nah, gingot na. Tanda pa na pa. Ako ani ka murag. Apa?
Wow. Wow, Junami. Kaya doon pa muna nih guys. Nanay bata. Panding sa gabi ini. Pajama ding, pajama. Marami sila man eh. Hangat ko eh. Thank you ka, Jo Ate Kurdap ya. Nalipay si Meding. O si Bibi Junami. Tato na mi. Naghilak si Junami kay gitupod kag tiil. Sige, sige. Pamili ito imong karsonis. Jila. Aw, Kugihan ka Jo. nila. Ito tunggu sa bata. Cute bitaw. Naaning naog na rabatuho. Hum sa kutir. Kau bisa kau. Ame lang hagman ko no be. Kerja trading. Mapakati ko no. Pura mi. Habis saan? Kerja tramuan ko. Oh bisa bisa. Kerja tra. Pakati ko siya. Mapakati hagma. Sagdira kita ko. Kerja trading. Lagi na sabdot pa ah. Kamao na lagaran mo pasuso din. Pasuso ka na sa imong breast. Kamu. Ano ba? Mga lada ko un lagi sa buyag. Pila na kabuan? Hala patak sinina. Hala, lamiun. Alam ba basa sa tita. Pagkuhag ko ang dito, pagkuhag sa nila kitang ilisan. Ilisan kay Luoy basa man dai ni. Hukas ito. Kasi din lang kay Luoy. Arang basa ang sinina dang. Sadi. Buo lagi lami dagata si Miding. Kay buo man. Mana ko ni? Ilisan ding. Asa? May suko. Di ka na ijang samad. Oh, shush. Nakuha pag ilisan. Oh, isa man mag-ilis ka sa Ninos Amerika da. Ako sa Ninos Amerika imo. Pambayra. Ako ka na pambayra. Tingil ara ni siya isang babati kay basa. Pataksihi na akong mamiding. Pataksihi. Kaya aron di matubuan tong mga maong ba? Kay gamay man. Tara mi nga. Buari pa kami. Ayo sabi. Hindi di. Hindi. Wana ba. Wa na. Ba. Ihubag man dagit ang paa. Esa. Sagara putuk-putuk. Maado pikhan. Hala. Pataksihi na kadadlaw. Miding pataksihi. Pasiksihan na kaya daghanag sa nina ah. Katong gigana ko tong maong. Kaya ra kahimos sa taon na to. Kahimo sa raba. Gibay tamis na ni Mamedeng. Best pedazed. Ja. Maado de gatas ni bili kay sustansyado. Hala guys, grabe man jang cute tag bata. Naikag manggajud ko. Ikaw dang naikag ka? Parang ikagajud na mo orang bajang himusa. Yan sa katupag. Yan sa katupag himo. Orang bajang himusa. Ambag ka jud duha pa to kabuan agray. Duha pa to kabuan arang kabuaw. Nami kunis-kunis yung nag-aping himus. Hala ra man jang cute ta. Maghatod pa mi dari guys. Dari lagi nga na. Hala oy. Ara man jang cute ta magdabudam guna pa kudani jang gabi is bata. Lagi nga naman kubasan na ko'y ganahan. Ramaz yung himusa, balikan to na sunod adlaw. Kato guys, pag umanggan tong Rosali. Ara himusa. Cute to. Salamat ka Adjo, Ate Cordapia Rose. Salamat ka Adjo kay Arlipada jud kay hilakan ning taon pas Miding. Kay di malagi makapalit og bag-o. Kay unahon magpagkaon. Na ading. Taw gala. Ano gikan sa inyong kuan? Hangat ko lagi kan mila nung ano, nami mga batang asin nang gagmay bakajo. Pagguwang na mga daga-daga sa kalibangan. Ang labol nga naman eh. Munawi daan kaya may baksan. Naniwa na. Hindi na. Adyo ilabay ng bunang. Nalubat na magang kamera. Hi everybody, madyo gabi ni Juta na, nakaligo na ko, nakauli na ko gikan sa pagpanghatod sa mga sinina. O diha po yung mga kan, wala na vlog kay kang kamera lubat. Nag-charge pag kamera. Salamat ka Adjo, Ate Cordapia Rose sa imuhang gipada, dako jud tabang sa mga silingan namo. Arlipata jud nila labi na tong inahan sa batang gamay. Hindi pa jud sila kay di lagi jud makapalit basta-basta sinina. Bitaw kay og magkwarta sila, mo may ilang ipalit og pagkaon. Pagkaan magdi importante. So, luoy lagi. Ingan na to stay mo balik kuno sa sunod adlaw dito. Makasubra-sobra pug ko. Kaputong hapdan. Luoy ba ja?
Di ba sa ilalim ng inga ng hawa kay trabaho bitaw danay batang gamay. So, thank you kadto Ate Cordapia Rose. Guys, og naapod mo'y time palihog check sa ilang vlog, basig malingaw po sa mga vlog dito sila jung dapit. Daghang salamat once again ug salamat pud sa inyong pagtan-aw. Kita ra man ta og guys sa ang next vlog tomorrow. Thank you very much. God bless mga kagahi. Love you mama chup-chupo. Why break why come you. Oh, good night na guys. Ikapoy jud kog taman ron. Kayo pamuwag ang sipon. Bye.